Nga ikaw nang usa din Wala ay oy. Kay daghan kay kung kauban nga mga iro. Kusog kay na mo paghot kung makadungog nagkasikas sa gawas. Nahala. Ikay mag-igo, ma. Basta ang amo lang unta nga makita ka na mo kanunay. Ay okay ra lagi ko. Ayaw ko ninyo kabalak eh. Sige. May mong gusto mo kay. Ma. Tunga sa sako na kanang imong bugas ha. Unya na mga dilata diha. Dugay na nimong mahurot. Salamat ini ha, Luella. Way sapayan ma. Hapit ko malimod na. Ni asa di mga vitamins nga akong gipalit Ayaw kalimot sa pag-inom ini ha kada adlaw. Aron dili kadaling takbuyan sa sakit. Salamat. Ay, iya raman sa mga amigo ang iyang duulon ba? Wabalay problema. Bisan na yung taon, uy. Lain kayo na hunaon. Murag si Manoy og iro anak nga way tag-iya. Bisan asa lang maabot kay nangita ni pagkaon. Ayaw na to og osba. Nalain si Eldin mo. Bahala nagmalain si Manoy nako, ma. Basta kay ako, igo ra kong mi-prank kaniya og nagsulti ko tinuod. To di ay Luella. Wa na ko'y bugas. Wa na ko'y ikalunod unyang hapon. Ha? Nahurot ng imong bugas, ma? Kadalay, good. Pinahurot na, oy. Taod na baya. Mao ba? Oo, sige, ma. Ipahatod lang na ako din unya sa mga baya ang bugas niyo. Bata. Baya. Bata? Okay, sige, ma. Mga baya. Ipahatod lang na ako din unya sa mga bata ang bugas niyo. Sige ba? Oo ba? Oo, sige. Nasyak pa man ni siya. Dia. Oo, sige, ma. Ipahatod lang unya na ako din unya sa mga bata ang bugas nimo. Kon mahimo, iusa ka sako na lang na uy Luella. Murag kuwang naman ako ng tunga sa sako. Ha? Usa ka sako, gid ma? Oo, aron dugay nga mahurot ba? Lipo ko ini. Nahala. Usa ka sako ako ipahatod unya diri. Si Rolly na lang ang akong pahat doon sa bugas. Oo, kaon mama. Ha? Wa na kay... Mag-sure ka ta ini, ma. Sure ka? mo dito. Wa na ko'y bugas. Ha? Wa na ko'y bugas. Ha? Wa na kay... Mag-sure ta ini, ma. Uy, sure ka, ma? Ay, lagi. Wa na. Horot na gyud. Ma, di ba ato miaging si Mana paman ko nagpadaog bugas og mga dilata nimo, ma? O bitaw. Pero nahurot na gyud. Ay, haskang buanga. Migana man ang akong kaon. Mao ba, ma? O lagi day. Gana kayong akong kaon. Lalim ka. Sa usa ka adlaw, kalima ko mo kaon. Oh my God! Kalima na di ay kamukaon, masud sa usa ka adlaw? O day, unya abi ni mo no. Mag-midnight snacks pa gyud ko. Kay, di man gyud ako makaya ang kagutom, oy. Hala, no? Mauna nga dali kayong mahurot ang konsumo, ngay mong gihatag nako, day Luella, kay buyag kusog man kay kong mukaon. Okay. Unya, ni aga karon kay mangayo na sad kasi imong konsumo. Unta day. Pero kun wa pa kay pundo diha, pwede ra og balik ko na ko ugma din he. Sige ma. Balik lang din ugma ma ha. Kay mangumpra pa man ni si Rolly. Ay, ingon ini na lang day. Kung makapangumpra gani mo ugma, ihapit na lang sabay ang akong pangkonsumo. Aron dili na lang kumubalik din he. Nahala, sige ma.